Balara ko ni katapat ng mga isog na tao mga idol. Balaray katapat, di mo ilang kinta pa mo, dumi parin sa mo. Bisang praktisado pa, amigo. Uta ka na. Usa ka kablitran niya manukap ko nag-aslom ang kontra. Pero ako siyang istoryahan nga naamay mo sagang sa bala. Ang bala, sagnon ra sa Di puspos. ko mo tuuan na, oy. Ay, tipto. Kita ka na salida nga ka ng kuhan. Migo, tayo na sumpa na, migo. Saan man? Lana rao. Ahos na. Lumukong ahos na itagong ka na batay. Niligi ko na magsilbi sa iya kasung paon man niya. Kamausa da ining tawhana. Panday ka to alimarlo na. Itugit convent. Nga wa kapatay. Nahinumduman pa niyang nahitabo sa una. SPO4 dumpit. Dumpit nga naman, migo. Noon sa mo to istorya? Wa kapatay. Ano man? Ako ginan ko. Bakuha man na ninyo. Panambalan niyo, sir. Wanay nagkanon. Kadungog na kuhan, amigo. Kadungog na kuhan, ha? Umuli kanon. Tapos, panggang kanon, so na bala sa magasin. Unya. Ikati ba tayo? Ika din nagtambag ato, migo? Ha? Ika nagtambag ato niya, Uy hala, usa di siya sa suspek atong hitabo ah. Wanted para ba ang nagtira? Gipangita pa ko no ang nagsugo niya. Ako ginano, naha pagtira dire. Asa? Gini. Uy hala man kasi si Migo Kulako ni mastermind atong hitabo ah. Maugid siguro in kupisot. Kay iya man giangkon pod. Ang krimen masulbat na nigyon. Mani Chris TV, murag maipit na po na si Migo Kulako ana. Kay niangko naman sila sa ilang sala. Ika ra ba din nagsugop? Principal, ikay, apil ka sa mga tao lala. Mga idol, si Migo Klapo din nagtudlo ato. Si Migo Kulako ni aksyon kabalaka. Kay nasakpan naman siya. Nag-explain pa siya pero sa porsinto na lang siya magpaliwanag ba? Tama, oy.